Hello mga ka-listeners, good evening og ang oras alas 6:44 sa kagabion no. Unya mag-upload ta sa sumpay no aning inyong giatngan nga drama Buak nga Salamin part 11 na ta mga ka-listeners. Unya bintaha kay gamay rang comment atong basahon ron. Muna nga kuan atong i-shout out kini mga nag-comment nya gamay ra man no. Ang una atong basahon si shout out lang nato no mapatas yan. Mapatas tanan ang mga nag-comment. Shout out ako dito ni kay ang uban murag wa ka comment pa man kay murag busy mga ka-listeners ba no. Ato na lang i-shout out no. Kining naa pirmi sa comment section. Shout out ni Nilsa Tabigi, always naminaw sa mga drama. Ug si shout out po ni Mark Christian Del Rosario, nya si Nichelle Shimodit, shout out nya si HMG. Sa shout out mo HMG, salamat sa imong pagpaminaw. Og si My Own Channel, Rose Biminda Orales, shout out. Si Roland is Kugunon, shout out mo. Og si Jean Ruiz nya shout out mo no. Og si May no nga nagatang aning dramaha nya si Chireloha. Og si James de la Serna nya si Marites Villanueva no. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Og si Ann Flor atang siya ning dramaha no. Og si Mary Grace Tagliyong, shout out Mary Grace Tagliyong no. Si Marge Albero naminaw sad. Og si John Matt Lobaton, shout out nimo diha no. Si Jomar Garcia, shout out. Og si Romelito. Si Jenis Mero, shout out nimo diha. Og si Zara Cor no, Sarah Cor na always naminaw no bisag naa sa laing nasod no. Mo ni siya ang kuano niyang papa Bisaya niya, Chinese yang mama no. Salamat kay Sarah Cor no nga ganahan ka maminaw sa mga dramang Bisaya. Si Malo Ramos, shout out. Si Mayla Tuyak no, shout out niya. Si kitsa pa maning uban ani ay nabasa na nako no. Si ato na basahon ning mga bag-ong comment pod no mga ka-listeners. Si kining comment ni Mi no, yun siya nga please sumpayin ang Buak nga Salamin part 10 ay part 11 na taron no. O wa ka kabantay sa part 10 isubaya lang sa playlist no. Mi nya si Nichelle Shimodit, asa naman ang Buak nga Salamin. Mao na ni no. Ato lang gi paapas tong kuan katong usa ka drama no nga ako imo bang higugmaon para di tantong biyaan ba mga ka-listeners no. Salamat kay Nichelle Shimodit no sa pagpaabot. Si Nilsa Tabigi, bag-o na po ni Sir Jan unta katong Buak nga Salamin Sir Jan na po update. Mao na ni no ang imong giatngan nya bag-o ni siya nga drama nga atong ipuli sa ako lang nagi-advance nga kay mao ni itong ipuli no na. Pero ay mo kabalaka kay pauhay gyapon na to. Unahon na to ning Buak nga Salamin. Ako lang nang pasiuna daan ang part 1 aning puli kay aron makaibaw mo ba nga mao ni itong isunod. So di pa nako disumpayan dayon ang Buak nga Salamin sa atong tiwason ug katong usa ka drama no sa usa ka channel na to no nya. Puli-pulihon ako mga ka-listeners niya ni man magkuan po ta no. Sugod na po tag sumpay aning atong gipuli nga gaon na dag puli ba no. Nya sa kuan sa dito sa pikas akong channel nagandam po kong ipuli no nga pasiuna gyapon part 1 kay aron may balo ba nga napatay drama nga ikapuli nga napamoy paabuton sa no nga mga drama. Salamat kayo Nelsa Tabigi nya si Chireloha, thank you very much. Nya kinaganang heart niyang gibutang no, salamat kay Chireloha. O si James de la Serna, salamat sa part 5 idol no. Salamat po sa imong pagpaminaw James no.
James de la Serna nya subayo lang sa playlist no, ug na waka kabantay sa mga sumpay nya si Lani Ansabot. Salamat idol sa bagong drama with heart. Salamat po Lani Ansabot no sa imuhang pagpaminaw. Og si my own channel watching and listening here from Itski no with Tuloka Heart. Salamat kay my own channel dia sa Itski. Kanunay nagtan-aw sa itong mga upload o naminaw sa mga drama. O si Jean Ruiz. Shout out ni Jean Ruiz, no? Salamat ani idol. Nice kayo nga drama ni first episode pa lang. God bless. Excited po ko ni Almira. With emoji nga nag-heart-heart, no? May mga heart. Salamat kay Jean Ruiz, no? Yung mga na niya ang sumpay sa imong giat nga, no? Excited ka maminaw sa sumpay. Salamat kayo, no? Jean Ruiz. Nya napada na i-comment si Chiriluha kung subayon kay waman makarga murag na-hide ang ubang comment ato ning basahon be. Nasa i-comment nga hi Sir John, always naminaw from Kuwait. Shout out sa kumbana nga si Jimar Sambu nga nakaroon sa kaganguhan panabo ug sa akong amiga nga si Shinaira Ranain, no? Salamat kayo, no? Shout out balik ko na ko. Shout out ni Jimar Sambu nga imong bana, no? Og sa imong amiga nga si Shinaira Ranain, no? Salamat kayo Chiriluha, no? Sa inyong pagpaminaw. Nga pa sa comment ay idol unsa nga link para maka-order sa flashlight or company. Nagbutang ko nagtag og link pero gi-remove man sa YouTube eh. Ako lang i-try karon og balik, no? Ay pakita na kog balik ang flashlight eh, para dili tanggalon ba. Sa isa mga listeners. Darang flashlight, no? Ako ipakita ni kay gi-remove lagi sig nakita na sa video nga na ako ning flashlight sa Shopee ni ang gitag pero gi-remove bay klaro na YouTube ba. Gi-remove mga listeners bis kay basig na ganahan dai, no? Basig ganahan ni si Chiriluha ni mo order ni gigabutan kog kanang kuan nagtag ko ba na i-click mo nang gitag na mo direct na dito sa Shopee or sa Lazada, no? Pero gi-remove lagi ang akong gitag, balik ko na akong tag karon kay basin dag kung si tawagan basin na si tawagan na gi-remove tingali to kay basig not available, no, or kanang out of stock. I-try na ko sa lain sa Lazada baka or sa uban nga shop, no? Kay daghan man sa lain-lain shop ba nay mga ingon anani ba nya nindot ni kay kusog kayo telescopic or murag laser ba, no? Kay moabot og layo nig ispat na mo telescopic kayo mo adjust ba, no? Mo adjust ni ug inganaon ni mo abot og layo nga na dakong siga ni sample na to, no? Ana dako kay siga ni o di man mabantayan niyo ang likod ang dakong siga ni ana yung ato ni yatras layo kay kapta layo kay kapta ni nga siga yung ginaw ni mo dako ni siga mo ni siya ang nakanindot ani nga amang flashlight, no? Kusog kay ni mo siga mga listeners yung likod na po suga, no? Na po suga back up, no? Napay pang color red napoy blue napoy murag disco light kay ba, no? Murag disco light iya kaya ning style ni sukaan ni na disco deh ato ning i-off mo ni nakanindot no dya type C ni siya mga listeners, no? Type C ni mag-charge kanina, no? Type C dali na po ni siya mapol murag isang oras na siguro or 2 oras ba dali mapol niya dugay ni malubat gamit kay ni labi na og mga naas probinsya mga bukid-bukid kinagamitan kay bisin gani og nasa syudad magamit magipon nimo ni kay importante magini natay flashlight ba labi na gabi bitaw na kay lakon iwag kasagyanan ba kay para makabantay pag nabay mga has or unsa no importante jud na kay flashlight mga listeners. Mas bita magining flashlight ang gamiton kumpara sa cellphone. Siga cellphone kay bungkag man dito ingog maklaro nimo ba lahi aning flashlight nga focus yun ang yang siga makusog kay ba mo na kanindot og flashlight ang gamiton, no? Makalandag ang cellphone pero lahi ra gyud og flashlight mga listeners, no?
Ako lang ipakita kay basig maka-tag taron no. So kaya na kong tag balik kay gi-remove lagi. Wow, gi-remove ni YouTube sa niaging adlaw. Nya kini sad mo nito. Sige kong tag ani i-remove na pud ni YouTube sa YouTube i-remove man. Gita taglain nga itong itag na ko ikatag. Kiri itong itag mga ka-listeners kiri ito ni itag kini Megasonic. Ito tayo listeners, Megasonic 1 year na kapin ako ni ipakita na ko ganina gipakita man ako to no 1 year na kapin kini mo na siya 1 year na kapin ako ni mong television no sa Megasonic barato na siya 20 barato ra to waray 3 mil no 2,000 kapin niya 22 inch niya ko magtagog suway karon basin da ay og dili i-remove ni YouTube no kay ganina nagtagog i-remove sige pakita na nako sa akong vlog i-remove gyapon diyan sa problema ning i-remove nila nga nakita naman sa akong video i-remove gyapon ganina pero i-try nako nagpalit karon og tag og di ba i-remove kay og approvean nya nay ganahan no nindot ni kamo ri bala pili sa unsa nga pila ka inch inyong gusto no kay para nako okay naman 22 inch or bisan ganig 20 inch na okay na kay malingaw na kana no kay ikumpara nimo ang gidak-o niya og sa cellphone mas nindot ni sa dako-dako gyud no kay patanaw kag salida yan na malingaw ka og kanang gilaay ka ba no? Labi na kay mga movie bitaw mga King Koy mga anime o unsa na mga salida, mga Avengers, nga na ba? Mga Marvel movies, malingaw na ka, no? Sa ginanani ra ba? Ya, ang nakanindot ani kay DC ni. DC power. Pwede ni kunik og solar. Makakunik kag solar ani. Una kay solar generator, na kay solar nga gi-install. Tipid kay power ni ka-listeners no kay naka DC ni siya. Pwede ni mo ni DC ang solar imong gamiton. Pasensya lang mo taas gamay itong vlog mga ka-listeners no kay manginabuhi ta ginagmay pa kay basin da na day mo palit diha no unya kaysa manginabuhi na ko taglain na mudugang sa kog lain nya product kay basin day approvean dala mga ka-listeners pakita na to ni kay basin approvean da swerte taga-approvean ni YouTube kini nawa mo to akong mic o kanang headset dara manginabuhi sa ko ka-listeners kini nindot ni kita og tarong be nabali ba kini nindot ni sanda ni nga watch no ako ning itag og suway may lagdi i-remove lagi kay remove ning YouTube goodbye na itong panginabuhi may lagdi i-remove para na mo palit kasi na day ganahan mo ninyong palit da no nindot mga ka-listeners no nya kini rubber no nindot ni goma ba so water resistant sad pero para nako bisan pag water resistant ang mga relo kinahanglan gyud ampingan nga di nimo iabuso-buso maligo ag dagat imo jung tuyuon kay water resistant bisag unsang butang ug di ampingan maguba gyud mga ka-listeners no muna nga ang ira ni og nakailakaw bitaha maning relo imong suoton kay dali ra kakaanaw sa oras kay cellphone ko kuot pa ka bikil need yun na to nga mobalik tas kinaraan muna nakanindot mga ka-listeners unya kiri mga ka-listeners kining radyohan nindot yan paklaro na ko ni mga ka-listeners radio no nindot ni ka-listeners kay kini nani wala na kotang tangan para protection po ba nga mabasa bitaw pero pwede ulit ang tangon para hapsay tanawon wala na ko tatanga na po cover ba no ang yang kuan nya kusog ni hasta ning kuan kining masudlan ning SD card mga ka-listeners no na SD card ani kilid tawaran mo earphone nya type C naka type C ni siya mga ka-listeners nya battery niya kay maura sa Nokia basta tipid sa power pabor ni sa mga probinsya no pabor ni sa mga probinsya labi nag manugway kag Kabaw or mangguna-guna ka kuyog ra nimo no pabor ni sa ato mga
kuan, labi na sa mga idara na pa, no? Hilig man na sila pangguna or tanom-tanom. Kuyo ni radyuhan nindot yan kay charge na. Di na kakinalan mo palit pag battery sa una mga battery kay muburot ba o ma-weak na bitaw mo muburot kini ya i-charge ani mo ni dali ra pud ma-pull mga listeners no. Muni nakanindot ba nga gamit ni sa ato ang mga kuan mga kaigsuonan nga nasa probinsya no. Kay labi na sila mga trabaho kanang mga sa bukid magtugway bagkabaw mangguna mananom manas balay ka manghugas sa bato na pabor ni gamiton no kay uminaw kag DWHP ani no nya nakanito ani kay digital siya ba no imo rang i-switch nimo 612 DWHP kay 612 man na no kuan mo 612 i-set nimo sa AM kay AM ug FM ani i-set nimo sa AM 612 minaw na DWHP mo na kanindot ani nga mo ni order bitaw ani kay nindot siya no mo ni ganahan ko ani mo ni akong gigamit ug maminaw kung kanang drama sa radyo mga ka-listeners pasensya itong vlog mo taasa kay manginabuhi sa ko kay dako kay gasto load mga ka-listeners ay mo ni kung na problema ko ni kay nawa ng unlimited na nga kuan kanang talk and text kay hinay kay talk and text ron mana nga manginabuhi sa tani ani mga kuan Shopee ba sige ganahan nyo da kiri kuan para nas dunggan ka na mag headset o mag-jogging ka gamit kini mag-jogging ka gamit kini sangit as dunggan mo ana yan mo ni gamit ako listeners kung mag-edit ko kusog kini siya kinakusugan mga listeners kusog kini siya nga kuan sa tanan-tanan mo ni kung giganahan kay kusog kayo banda kanang tin-aw kay paminaw ng music or labi na mag-edit og drama mo ni nakanindot mga listeners no unya pasensya kay taas-taas akong vlog no ako lang ning gituyo kay mamasin akong naiganahan yo dia no wala bili na kayo sa Shopee mga listeners may nabuhi sa ko pasensya kayo nga magsamok-samok ko aning yunani ba kay kinahanglan ko karon kanakoy kakasuporta basta ato ang load kay PK kay listeners gid PK kay ron pikihan no mo to mga listeners dito maglangan paminawan niyo ang part 11 sa Buak nga Salamin ikaw sa akin ay mahal. Ang miyagi ato na sayran miabot na gid ang adlaw sa kasal nila ni Sofia ug Rolando. Apan ang nabisi ug maayo mao si Almira tungod sa pag-atiman kang Sofia ug Janet. Ug nasuko nini si Dennis. Ug iyang giingnan ang iyang amahan nga pakuhaon og katabang sila si Sofia ug Janet. Ug unya nakasal gid sila si Sofia ug Rolando nasupak sa buot ni Dennis. Mga higala, mia ang sumpay ning atong sugilanon. Buak nga salamin. Aking ka na lang ang tingnan. Hello, Dennis. Diin man ka. Ganong karon pa man mo? Unsa man? Check-in pa mo si Almira? Oh, uy bastos. Pahawa diya sa kuwatabangan. Pahawa! Dennis? Tarungan ng baba ni mo, Janet. Okay, butasan da. Dadaan ako sa kong kwarto, Almira. Oo. Pwisit! Makalagot! Nga nung ingon mo sa piadto ang gisulti nimo sa anak sa imong ama-ama, ha? Nakabati ka? Oh, nagabati ko. O dili hustong imong gibuhat. Tungod kay binastos kini, nanginsulto ka. Mipasakit ka sa tao nga naghilom-hilom lang. Ha? Guwapa ka. Ayaw guba ang imong pagkatao pinaagi sa kangilad sa imong batasan o sa kahugaw sa imong baba. Panuway itong tigwa nga ay hilaptanon. Pwisit! Atakihon pa unta kang tigwa nga ka. Sir, dili ka kapangitaon sa imong amahan? Kasal niya o niya wakas palibot?
Dili ko ganang i-disciplining akong pungkol nga mga tiil, Almir. Dili ko ganang masintro sa soy. O di ba sa pagbating kaluoy sa mga tao. Naibaw ko. Bisan di pa musulti ang tao nga mutanaw na ko. Daga na siyang pangutana. Daga na siyang pangutana sa iyong una-una. Nahuna rin na ni mo, uy. Ayaw pagsulti, anak. O gawas ba? Di sa ko ganahan nga mutanaw sa dagway atong inahanog, anak. Kinahanglan dawato na ni mo sila, sir. Kay kabahin na sila si mong kinabuhi. May mo ba? Ay kong tambagi. Mm. Ayaw sa pagsigi og pa-displease gawas, ha? Kay klaro kay ng tiyan nimo. Oh, Hibaw ka? Magsurok gid ang akong dugo nga magtanaw anang imong tiyan. ay nalago ko initi, sir. Ugay sa sigihig tutok na kutiyan, oy, mabuyagan ni. May paghuna-huna tagkaon. Sa may gusto ni mong kanon, ikuha na lang tikas kusina. Daghana. Gusto ko nga anitang duha mangaon sa akong kwarto. Naunsam sa di akong tiyan eh. Kapila na ba kong balik sa CR? Mami, maayo kay bisuod ka din sa imong kwarto. Naunsam ka, Janet? Anong wa namang magawas? Ta, lagot ko ng imong amiga, mami. Sa amiga, Kaya kong tiguwa nga si Mercy. kaya naman, giyon sa man kaniya. Laliman ka? Nga milaban man sab na siyang Almira? Nga ako lang gipangutana, kundi in sila mo check-in si Dennis, nga dugay man silang nauli din he. Kiinsulto noon ko. Kiingnan po ko mahugaw kong bapa. Unsa? Umitokar na sa diyan batasan na nabayhanang hilabtanon? Oh, labtanon ko din na siya, mami. Oh, why kabutangan sa hilabtanon anang Mercy? Mabitaw na sa batanon pa mi, kami gyo'y magkalalis permi. Mao ba? Sus, nga bang nabalik man na siya sa inyong kinabuhi, mami? Ang imong Tito Rolando, may nakaingon ining tanan. Unsa? Maayo noon, may sad. Ganhi ka lang sa kwarto. Kay klaro na gamay ng imong tiyan. Kapoy na kong hiyak rito, mami. Ani na lang ko din O palayasan na ng inyong mga bisita, oy. Katog na lang diha. Ako na bahala ng ubang mga bisita nga way hinungdan. Mami, away itong Mercy, ha? Relax lang diha. Ako na bahala. Ay, man ang imo anak, Rolando. Ambot iring tawhana. Wa man motibo din eh. Tingalig mauwaw siya tungod siya kahintang. Mausap ka na akong ginawa na. Rolando, mas may tingali nga malakaw na sa sakwa ni mo. Oh, ha? Sagdi na ng mga bisita diya nga mo enjoy. Mercy? Mula ka na sab ko, Rolando. Ay ko problemahan ninyo. Asa man di mo mag-honeymoon? Ano man, mo apas ka? Naunsa man ka, Sofia. Pura pa maghihapon kag batag sinultihan. Upag yun ay ka mausap. Natong tulo ni Belinda, ikaw paghihapon na magpatakalag sulti. Ayaw na naghiskuti ang patay na Mercy. Ipahuway na siya. Sofia, gusto na. Manglakaw na maghata. Mercy, enjoy lang una din eh, ha? Total, naaman akong anak. Naasabang ako mga katabang ugang ubang bisita. Mudungan na lang kung lakaw ninyo, Rolando. Agoy, agoy, agoy! Nagpunta? Ang nagpunta? Nagtunya, ang ano ka lang? Pagkadagas, limpyohanan ba ya? Ayaw ka bala ka ng hipuson manang. Kay Bitaw. tabangan ka na mo. Bitaw, Ako ginaman tabang ko ko. na. Ay, saman mo! Ay! Ha? Magtanga lang po di, ha? Limpyuhin na niyo ang sala! Tuwa na. Isugol sila karangkin ang anak. Mura nagkinsang agaw na nga. Manugo. Yes! Bitoy, husto na, uy. Ato na lang ko limpyuhan sa halagkot. Sus! Balik ko na nun ako si Sir Dennis, ha?
Unsa? Mutabag kag panglimpyo dito? Oo. Gisapot naman ko si Miss Janet nga nagtanaw sa mga hipuson sa sala. Naunsa man ka, Almira? Mura man og wa lang nimo ang mga sakit nga sinultihan ni Janet og ni Tita Sofia. Ha? Ang kuan... Unsa man? Wa ka sakiti sa ilang mga sinultihan? Ang... gisakitan man. Pero... unsa may ako mahimo nga. Agaw na magina ko silang tunay. Mao nga kinala mo paubos na lang yun ko. Usa? Magpaubos ka sa mga salbahis? Sir Dennis, ayaw na lang ko kasuko. Di man gitingali na sila salbahis kyud ba? Kadang mausap pa na si Ma'am Sofia, oy. Dili na mausab, Almira. Tungod kay naa na sa ilang dugo ang pagkasalbahis. Og ang amahan kong sobra kabuutan, nabutaan gid og maayo sa ilad anang Tita Sofia. Sir, bisag maun sa pagkakasuko diha. Dili na nimo mausab nga si Ma'am Sofia imo na gyud nga inahina. Ug may katungod na siya ining baya. Magkalagot. Ay nalagog lagot-lagot diha ugod. Tuod, paway na ha. Kaya ako natabangan sila si Bitoy si Manang Tunya sa pagpanglimpyo sa sala. Lawom ng gabi. Ugma na ninyo trabaho ah. Mas maay nang karon ni mahipos. Aron ugma, hayahay na ang dughan sa among mga agaw nga magpaso-paso sa hawanan nga limpyo na kaayo. Ako na mulabay ng basura sa luyo Bitoy ha. Ikaw na bahala din eh. Awat na lang ko, day. Ako lang pangkuha ng mga botilya. Ha? Awat na Ay, lang ko. muna na lang ko nimo. Apas na lang ko sa luyo. Kay ipanglain pa man sa nako ning malata o di malata. Sige, at tatas luyo, day. Kinahangi ko na at tatas luyo, day. Subodi oy. Ayaw, ita, day. Dagoy pini mo Bitoy oy. Ano, gini mo, day. Mga gananin mo, buutan, kika. Kibaw ka. Kinala mo lihok ta sa mga buwatunon dinis bay. Kana bang mabutang makalipay sa to agawon ba mo na itong buhaton? Ako, day. Sus, kalipay ako. Mm. Ganahan kong mag-uulas, Ma'am Sophia, Janet, ay. Sus. Oy, na Bitoy oy. Di, lain ko, day. Ay lagi. Isag din na lang ko na sila. Ano, gini mo, day. Kuno sa imong mabati sa ilang panulting ilad. Para sa nas pikas dunggan. Mutan. Sabot ka? Mutag buhok na mo, day. Subodi oy, ikaw bahaton na ko oy. Sige, day. Sabi ani mo. Wat ako sluyo, ha? Skambut, lagi ng Almira, ay. Sus. Di lang ko tambok, ay. Sugtong tingali ko ng Almira. Bahalag, ako yung mga man siyang isabak. Sugot ko! Nanda, nalainan ako ang malata o dili malata. Uy. Ha? Hala. Unsa man to hayag nga mikidlap sa sud sa hardin? Mura mo to siga sa flashlight nga giwara-wara? Ako kang liliyon, no? Gusto, liliyon ako ang sekretong hardin. Pinagi sa liki sa taas nga paril. Naakyo na. May tawag sa sud sa hardin. Kinsa man ka na sa sud? Doon nakitingan mo sudlan ng diha. Ikan dito sa karang bahay. Kinala ako ni report ni Sir Dennis. Unsa? May nakita kang siga sa flashlight sa suot sa sekretong hardin? O lagi. Klaro kaysa kong mga mata. Siga gyud sa flashlight ang ako nakita. May nagpuso-paso sa suot sa sekretong hardin, sir. Pero kinsa man ka? Doon na kay bisita sa kasal ni Papa nga nasaag sa mong hardin? Imposible na. Magpanawag yung tingalig tabang ang masaag dito napita. Unsay plano nimo? Manangigla ko nimo nga ako sudlo ng mong hardin. Buuban ko nimo. Oh. Ha? Kitang duha magsusi kung kinsa ang nakasuod sa mong hardin. Pero,
Pero gabiin naman kayo ron. Way problema kung gabi na. Way may baong nga muadto ta. Ana taagi sa pultahan paingon sa luyo. Gikan din sa akong kwarto. Pero, nagbata pa sila si Bitoy. Mag-amping lang ta. Nga di sila makabantay na to. Oo, sige. Nang Tony! Nang! Nakita kayo ni Almira nga may balik so dinis bay? Gikan labis basura? Kita Na, wa na ba yun? Ha? Nga naman di ay, wala kang kabantay nga misuot siya. Wa manang? Hain sa ni babayanan ni suksok na sa doy kapuyang ganahan kini siya masuksok kung ganang sus kapuyan ni bayanan nga. Ito tingali siyang kwarto. Posible kung di siya manangin ako ng yun. Oy. Ano? Feeling great ha? Ha? Nga ham kayo siya manangit ni mo? Pati asa ni mo nang best friend man me. Mga man friend. angay sa manangin ako. Sam kayo no? Wang ko kagasuya ng best friend ko nang mo nang di kagagets. Na! Di ko na best friend ay. Kay? Natagam na ko na suna. Na ako'y best friend? Unya? Onya, gibuko-buko ko. Ang akong uyab gikawat. Unswa! Rolando, marong di pa makas beranda din sa hotel. Di ka makatog? Sofia, unsay mga plano nimo? Ikaw ang akong akdon. Kay bana taman ka. O salamat ni imo dahil kong gipakaslan. Ako yung buhaton ang tanan nga mapakita na ko ni mga dili ka magmahay sa imong pagpangasawa nako. Salamat. Huwag bang hinaot ko nga magkasinabot ta sa tanang higayon, Sofia. Maglagot, di kong magunahon sa akong best friend. Gilawgan niya putod si Kwate kaya nabuntag ang akong uyab. Ay, unsa pagkaunsaan ang ako mang uyab o na si Kwate niya nadugay. Oh, buot ba sa buot ano nang? Mamos nga rito kaysa ni mo nang. Si Mamos. Mamoy, Mamos ba manay ka? naong tabayana mo ram itong aliwas ng kumutang naong. Usa! Gilis ang gagaliwas nang. Oo, lagi. Mong di na ko ng best friend kay kara best friend, best enemy na. Tamis mo ni kaglawin lang. Ay, sa patakag panuto niya nang isa. Dami siya. Ay, stilan. Swerte kay naigo ka sa kontot ho. Kay? Kay tambalan ba ko sa una bitoy. Manot ho ay ko no. Sa mo ba nang? Patuto ba ka? Be, kaya Aron mo ako sagot sa tulon. Almira nga ikay mga bahasyang gisabak. Sige nang doon niya. Ge, tutuwi ko. Sige. Ge, mga ako. Mga ako. Pakapinan og yam-yam. Ge, kaya, ge, tutuwi na ko nang. Tutoy. Huwag ka magsulti na nga, na di ka abilidad nga, mananambal di ka nang. Sige, tutuwi ko. Sato pa. Sugdanan ako, dili. Sige na, tutuwi ko. Kaya, mga ako, ha? Sige. Na. Yung nga kadaan. Yan, kanila mi. Kayak ko'y moknay korak kay marakay. Uy, Ako, saan na yung kaunang mura man ng kug. Husto na lang, wait! Di madaya mo ginawa ng mura kang nangutot. Nana, nabli na ako ang gate. Sir Dennis? Dali, Almira. Ito dahil ng akong wheelchair. Aron masakpan pa nato kung kinsa ka nang nagsuri-suri sa sud. Oo. Pagdali, Almira. Oo, lagi. Lihok na din. Dali. Oo. Aron masakpan nato kung kinsa ang nasa sud sa hardin. Ay, pero dili lang mo kumpiyansa, sir. Kaya tingalig daot ang taon na. Kawatan ba ka na? Unya, doon na lang siya dang armas. Saan na lang. Ay, kadlok. May da akong armas. Ay! Gagang! Taoy! Kuyawan magunin mo, sir, oy! Nasa dikid ang armas. O, Almira. Usa dali na. Adto ta sa estatwa sa babae mo hunong. Pero bantang magkaita dito, sir.
May nagliyok sa ubos sa hagdanan sa karaang bahay. Hoy! Kinsa ka? Sir, isa ka siya paingon sa taas. Hulong! Ayun siya po sila, sir, ha? Gugno na ko siya. Almira! Balik diri! Almira! Yan ako sa ubos sa tinan. May gilambang pultan sa taas sa karang bay. Ay, kinanamakit alam kong bayon sa mga tao. Mas ko. Tuwa na gid sa ibabaw sa hagdanan si Almira. Gahiag ko bayan, uy. Almira! Balik diri! Almira! Pito, uy. Saan nina ko nga di man ko makasaka sa ibabaw sa hagdanan. Pisit, mao gini problema kung pungkol ka. Panuway ba yoy? Almira! Almira ka na og diri! Almira! Salamat kung makalusot din sa sud sa payang hayag sa puste. Gikan sa kakahuyan. Hayag sa dambuan. Hain naman to, aninong ako nakita na. Di naman gito siya masud. Oh, mura man din yung sala. Pero, mga tinabunan ang mga lingkuranan din eh. Tinabunan ng mga puting pinapton. Hain naman ka ang bayon. Oh, may dahog dito, Dapita. Dinig ito gikan. Ang may nahog. Mura may tibod ang nahagbong. Tibod nga dili mabuak. Kinsa ka? Ngano niya ka din ni Dapita? Tubag! Pingaw man. Nagtako lang tingali siya. Kung kinsa ka man, huwag ka katungod ng magsudsudin ni Dapita. Tungod kay private property ni. O dakong saang imabagsak ka din eh. Saan na nasa dapit sa bintana? Tao ka na. Bayon ka sa tao. Pero wala siya magliyok. Ang tibod. Kunitan nila kumayo. O niya ko ihapak siyang o kung magbinuang ni Dasmang na ako. Kinsa ka? Nihibaw kong tao kung nagbarog diha. Kinsa ka? Oh, may dagan siya. Oh, may hagdanan na ipengon subos. Kinsa ka? Taas-taas ba din yung hagdanan? Oh, dili. May natabog yun sa suod sa bahay. Almira! Gawas na riyan sa bahay, Almira! Kinanglang makasak ako sa hagdanan. Gamit lang ako makamot. Almira! Yabagin ni Bayana na. Di man mong tubagoy. Almira, hain man ka! Gawas na niya! Paglisan ko sa pagsakasagdanan, naputol ako mga dil. Gamit lang niya ako mga kamot. Almira! Gawas na niya! Wag dito bagda. Mingaw na gid sa sud. Kasakit sa kumbukton. Di na ko malihog ang akong tuhod. Napas siya. Ang bayan sa tao. Kanan na paingon ako din eh. Kinsa ka? Nga nabisod ka din sa dili imong bay.
Di ba ako ikaduha na nini mo balik din eh, di ba? Usay mo tuyo sa din. Oh, ayaw maglakaw! Pailan na ako! Kinsa ka! Kinsa ka! Pultahan. Pultahan ka na paingon sa gawas. Ay! Kasakit sa kuntiil. Sumakay na sa gawasan ng pultahan. Asam ka na lusot. Ay, kasakit. Paingan ka sa gawas ka ni pultahan. Kung may balkon sa gawas sa pultahan. Kakawayan. Kangigit sa kakawayan sa tubangan. Asa mo ka paingon ka na daan? Paingon sa kakawayan. Humot sa mga buhak ng dapita. Pero hain na magkamang tao. Wala siya din sa kawasabay. Doon na lang ko sa ibabusag tanan. Almira! Almira! Kasi babaw din eh. Anong isa ka maganisag danan? Ay, sige, pakuta na! Usa niya tabo ni mo di asod, ha? Usa tong nabati nga saba sa sod. Murag doon ay nahagbong. Ha? Ako'y nahagbong sa danan, sir. Usa? Oo, nakahig na ko. Bang butang paingon sa upos. Nahagbong ka? Usa mo yung magibati, ha? Sakit kaya ko sa putog. Ang ako tuhod o gusiko. Natukod mo din ako sa tao pagagsan ako sa ubos. Usa? Mona, kahit mo kagag-ugod. Ano nga magkamamati na ako, ha? Gitawag ta ka, aron mo balik sa agi. Pero misukto hinuon kag saka dito sa taas. Yabag ka, kasulti, oy. Ay, nagkasukugod. Yabagi ka. Ay, nalagit kasuko. Uya, eh. Dali na, be. Ibalin to kasi mo wheelchair. Dali. Oh, skip tas akong siko, eh. Tabangi ko. Oo, lagi. Baro ka na diya. Oo, na. Kabangin ako ba? Aron pagkabalik na dahil tas suod subay. Oo, lagi. Pero, kinahanglang wa tayo sultihan, ha? Nga dinita sa suod, ha? Kay sigurado gi ko nga masuko si Papa. Dili lagi. Almira! Nay! Hoy! Nganong saka Almira! kay kanini sa luyo, Bitoy? Haay naman sa day ka tong Almira? Ano ko may pangutan ni mo? Nakita bitaw ka nga, ngita ko niya. Doon na sila kay gamay mis ganito. Hoy, panungway! Ayaw ko nga dunay gamay, ha? Ay, sorry. Kaayo! Bayan imong duklon. Wa magigaro mangutan ako. Sususus! Ay, Nindun ta ba yung kumuto na nang naong ni mo, Bitoy, oy? Sige lang, kumuta lang. Sige. Kumuta. Ako isa akong maliwat na nako imong anak, ha? O isa. Unsa? Kago! Di taon ko mabdus, no? Awi ni gamabdos mo. Mao na maliwat na nako ang imong anak. Hilom! Ay, sus. Hoy, kung mahuman na mong limpyo sa sala, paadtuas akong kwarto si Almira, ha? Padadaog kape. Uy, ako na na yung mga to ni mo, ma'am. Lami, bagi ko mo timpla o kape, Miss Janet. Malumayod ka na ako. Magtuin mo laway na ko, Miss Janet. Ew! Kaluod ni mo, ay! Oh, dili. Oh, Almira? Dennis? Nag-unsa mo sa ngit-ngit ka kakahuyan? Nag-unsa mo yan sa kakahuyan, oy! Almira, day. Hindi man mo gikan, day. Kuan, kanang... Manaw data sa akong kwarto, Almira. Oo, sir. Dennis, unsa inyong gibuhat sa kakahuyan? Tubag ako! May mo ba? Ayaw pag-alis sa mo agyanan, Janet. Tubag una ko kung nag-unsa mo sa kakahuyan. Huwag nga nang gusto magkamahibaw, ha? Gusto lang. Gabi inagod ka ayo ron. Ug ikaw, nahimo na kada kong igsuon. Kay ina-ina na nimo ang akong inahan. Ug legal na, ha?
busa may katungod na gid ko nga mangutanan nimo sa imong mga lakaw. Hoy! Wa kay katungod nga magbuot sa akong kalihukan din sa bay. Ug bisan asa kong suo ka magpundos bay, makahimo ko Janet. Ug ikaw ba? Ayaw gud pagkapil-apil sa akong kinabuhi. Ug labaw na nga ayaw pagsigig pamantay sa among lihok ni Almira. Nakasabot ka? Oh. Hawa niya! Almira, sige na. Isold ako sa akong kwarto. Oo, sir. Nakasabot ka? Oh. Hawa niya! Almira, sige na. Isold ako sa akong kwarto. Oo, sir. Sige. Pagkapil-apil sa akong kinabuhi. Ug labaw na nga ayaw pagsigig pamantay sa among lihok ni Almira. Nakasabot ka? Oh. Hawa niya! Almira, sige na. Isold ako sa akong kwarto. Oo, sir. Sige. Naunsa ka diha? Mong tingsi man ka diha, ha? Katawa ka bitoy? Gamay, gigil man ko. Kikil. Naluoy lang ko na gunonan ni mo, miss. Nga, naning kay kang namugos og pilit sa imong kinabuhi nila. Paghuwat lang, miss, aron dili ka mapangad. Hilom oy. Panuway kang dako. Mga boyset mo. Bawi next life lang, miss. Bawi next life. Koy, may gara na ginabayhan na da. Kayo biyang isud sa ako. Nga pasuan. Sige, baway na diha. Kay matuog na sad ko. Kabiin na kaayo. Ngayon ginuktok pa man ka diha. Kinahanglang magpa-doktor ka, ugma. Ha? Uy, ay na lang, uy. Kabangan na imong dyan ko pa-doktor. Nahagbong ka sa danan. Nadakdak ka, Almira. Ay na lang, uy. Huwag masagin mo sakit akong batang. Okay na ko, uy. Unsay okay? Mabdos ka. Busa angay lang nga magpahiling kag doktor. Ayaw na lalaki. Di na kinahanglan. Kuan, sige, ay magawas na lang ko. Kinalang makapahuay na sad ka. Ilisa pa na etika. Kadiyo lang. Nganong mahadlok magkaipa-doktor, ha? Tungkol ka di na kinahanglan. Kung masabing gibati, ba nga na yung pa-doktor mo kunin mo? O saan? Way bili para nimo kanang imong gisabak. Importante man, pero... Musulti raw niya kunin mo kung dili na gina ako mada. Ayaw ka bala ka. Magpatabang na kunin mo. Niyang imo ilisan, no? Sige kay, mabalik ako sa kong kwarto. Kadiyot lagot. Nganong kaya magkago? Sir! Ano lang kuning nakagod? Buhay ko, be! Ang iyong karang bahay mo, ati man na. Kagisigihan na nagsakag na kong tao. Unsa? Dakong tao? Oo, kukuan. Mauna. Muna ako nakita sa bayan sa maong tao. Nakaw siya. Mga dili ko maklaro niyang naong. Pero klaro kaya nga doon na siya gipangita sa susi yung bahay. Ug may na mahibaw ka. Ikaduhang higayon na ni nga nakita ko. Na doon ay magdaog flashlight sa maong bahay dito sa hardin. Bubalik ka, ugma. Samtang wa pa mauli si Papa o si Tita Sofia. Ikaw, lakaw na. Sibat na, katog na. Uy. Kay ugma, dagang tagbuhaton. Ay, gibangkong na. Hindi mo ko makatog nga makunaw na sa gipanulting Sir Dennis, uy. Ipadoktor ko niya. Uy, susunsaon na lang. Hey, katumag yung anino na kaingon ini ba? Pero, kinsa man sa kamang bayon? Nilasap siya maklaro kung lalaki pa o babae siya. Matuog na ko, eh. Merci. Mga usa ka semana pa kami diri sa among gistahan. Sige.
Mutawag lang ko. Mutawag ka nimo kung makauli na si Sofia. Bye. Gusto mo na ba, Hana? Ano magsige ba na sa panawag ni mo? Ayaw lain na pagsabot ang iyang gibuhat, Sofia. Kimingaw na siya ni Belinda. Di ba nagsabot naman ta? Gadi ka maghisgot sa nga sa mga unang asawa? Sofia, kalma lang. Kung sabi ko sa kalma, nga na may magsamok-samok sa tong talinaw. Ayaw ka bala ka. Dili na kumutubag ni Mercy kung manawag siya. Ayaw na yun, Rolando. Kay gisapot na kay kun yun duha. Hanim mo na to niya siya imong katilibabat? Hoy, pagmata! Ay! Uy! Kakisa kang... Say, oy. Sir Dennis! Nakas akong kwarto! Oh, kay dugay magkami mata. May lakaw ta, di ba? Aw ha? Aw, tuod no? Mubalik ta sa karambay. Unya! Usaw mo na ito pagkanto dito nga dili may bawo si Janet. Muagi ta sa laing agyanan. Laing agyanan? Oh, laing agyanan. Og bango na diha, kay wa pa ko'y pamahaw. Wala no? Oh, sige, maghikay na ko. Sir, di lang kapatod. Ay, pagdugay ha. Tuhod. Kita ka nga ni. Ihandos-handos ko na itong kamot. Ulagi! Laoy, Pagdali ha! aptik ay. Noon sa matutawan na. Kalit mo na tumisudin eh. Kakuyaw ko nakakita sa kuntiyan ni Nawalis. May gani kay natabunan na kukunlan na kuntiyan. Naunsa man ni si Mami? Kadugay bang mutubag? Hello. Ano nanawag ka? Mami, kano sa man mo mamalik tiri? Naglain ba pirmi nga akong kapuhi. Maglagot ko nga magtanaw sa naong di Almira. Unsa? Uy, pasig na nga kang Almira. Ta, kalagkot ka na siya naong uy, Mami. Janet, kalma lang. Maura na makabuking ni mo bag binuang ka niya. Kano sa man ni mahuman, Mami? Unong kabuan na lang kung makalingkawas na kaanagi mo kahimtang. O kinahanglan mo bakasyon ka na. Unsa? Pabakasyonan ko nimo, Mami? Oo. Kamong diha sa Almira mo bakasyon. Pero, unsaon man na nimo pagtangtang si Almira gikan sa kiliran anang Dennis? Nga itangkil raman na niya kanunay ang yang yaya. Wala bahala. Sige na ba na? Kay bibalik kag sul sa kwartos dito ni Rolando. Kumusta ba na bayo, Janet? Oh, okay naman, Mami. Nalimpyo na. Maayo. Ikaw na bahala di ha. Samtang wa pa mi si Tito mo Rolando, ikaw mo'y bahala ng baya. Sige na bye. Bye, Mami. Nanawag na si Janet? Oo. Nasuko pa ba ka na ako? Ayaw na lang yun pagpakigsulti kang Mercy. Kay dili yun ko ganahan. Dili na ko siya kapugnan, Sofia. Pusa, ibalik na lang inyong kasuod sa unang panahon. Dili na namahita mo, Rolando. Anong init magiging kagbuot anang Mercy, ha, Sofia? Napasa na siya nako sa una. Unsa man yan sa ni mo? Nahibaw gisir crush ko nimo. Misulti pa gisir ako nakagusto siya nimo. Sofia, taon sa man ka. Mga patan itong panahon na. Kalimti na to. Malimot lang ko kung dili na ko makakita niya. Bitoy, hain si Almira. Ay, nga nangita lang sa kang Almira, ma'am. Ngano magbuot man ka? Oh, kadaliok ni mo. Almira. Ano saan ka? Pungkol ka. Sige, okay. Da. Okay. Intutan mo sagpa mga gana. Lamig ka ng tiyon. Pausap ka, ha? Balik-balik na mong abuso, ma'am Janet. Saan ka? Gusto ka mo init ako uni mo, ha? Anong gaan yung gamot? Kay wa kay batasan nga mo tubag o gagawon. Ulo, uy. Bisugudugin mo sa inyong papel, ma'am. Nindot kayo. Kay unsa man kuno among papel, ha? Papel di hapon. Abo ang
Toy, Day. kung malawag si Sir Rolando, mangitan ako. Oh. Inang nagpahangin mi si Sir Dennis sa plaza, ha? Uy, di lang mo patod ako. Patod lang Ay, di na lang kuno. Hoy, Almira. Giganahan na sab ka ay kag-atiman ni Dennis, no? Trabaho rin ni ako, Miss Janet. Bitaw. Basin bayag tintalo na nimo si Dennis. Aron siya'y mga mahan sa imong gisabak. Janet, tarungan ko ng dagan sa utok mo. Kay murag milikoy na ka. Bitaw. Unsa to? Oops! Oops! Magno na sa ka? Ha? Sige, bugno ako. Oh. Pasakiti ko. Kumuta ko tiyan. Sige na, Miss Janet. Oh, Almira! O sabay ipaabot ni mo, ha? Bitaw. Ganahan mo yung kamo pasakit ako. Bitaw. Sige, laparuha ko. Ilambos ko. Kumuta ko tiyan. Sige, Day. Sige, Day. Huboi ko. Sige, Day. Buisit ka. Sige, Day. Day, psst, hoy! Ha? Hello. Ano siya si Elvira? Puro mo to siya. Di siya makaya mo sa pagpasakit ni mo. Ayaw na laglabaran na imong o. Bahin na mo, Bitoy. Oh. Sige, manlako na mi si Sir Dennis. Asa mo paingon nini, sir? Paano may gawas pang gyud ta sa dakong gate? Paingon din hindapita. Wato ba gyud ta sa plaza? Dili. Ana tasawa nga daan paingon. Oh. Uy. Asa man ni ka sa daw paingon? Nga nangguho naman gani sa liki ini ang mga sagbot. Mura naman ni gwa magi eh. Paingon ni sa main door sa karaang namong bay. Unsa? Dili kay ito magdugay din ni Sofia. Pero sa kasiman naman ang imong giingon nga bakasyon ta, dili ba? Nanawag na ko si Olga. Doon ako na gamayang problema sa opisina. Naunsang sa na imong manager eh. Nga di man makamaong musulba ng problema. May sulba din siya sa problema. Gusto na siya nga may bawo ko kung usaon niya sa pagsulbad. Kung unsay akong opinion sa iyang pamagi. Abi nimo, di na bagyugkog ganahan ang Olga. Nagsiga lang mata anak kung makigsulti ko. Sofia, ayaw na nag-initing akong manager. Ang pag-atiman na sa bahay ang atiman na. Okay, sige. Pero dili ka masuko kung doon ako'y mga kausaban nga buhaton sa bahay. Asawa ta na ka. Busa may katungod ka na sab nga mabuhat sama sa buhat sa sakasal. Dako man di kaay ni pultahan. Paingon sa sod. Mao gid ni pultahan. Ininda kong bahay. O Almira. Mao kini ang una namong bahay. Sa dayang nagtungha pa ko sa elementarya. Ako na ablihan ng pultahan, ha? Oh, mahadlo ka ba musod sa mong bahay? Dili. Unya, nga nung murag nagduha-duha man ka? Ambot. Pero daghan na ko mga nindot nga kagahapon anang ni anang baya nga gusto kong masubli uban sa kuinahan. Mao ba? Sige na. Ablihin ang bay. Oo. Hoy. Unsa ka bitoy? Ano man tawag sige ka magpangagho diha? Kadungog pa di ka sa kong pangagunang? Maklaro man ang imong kaning isa sa imong ilong o gaginig buka ba na imong ba. Grabe kay kong ilong na, no? Grabe kay hangin, no? Dakot kay ilong gud. Oh. Purot Anang? hangin. Kuana nagunahon na lang ko ni Miss Janet ganina ba. Oh. Hindi juga kalimos si tabo ron kay masipang sagpa pa imong dadawat gikan ni Janet. Ay di yan sa pagsagpa niya nako akong ginona nang. Okay, on samdi ay. Nang. Sitian di ka.
Mura masag nahadlok sa mong dapat ni Almira ganina, no? Unsa? Si Janet, nahadlok ka ba dapat na Almira? Oh, lagi. Sige, lagi balik ang istorya. Giyagit na ko siyang Almira. Pinana si Almira na. Sige, bugbong ako. Sagpa ako. Kulata ako. Kumutan ng tiyan ko. Ilambos ko. Isama ka? Oh, lagi. Mari hagit ka Almira ka Janet? Amo lang. Pero, wag gid mo tubay sa Janet ang nilakaw nun. Murag man no ko hindi kakak. Kakak. Alam no. Ngano ka ha? Nakumanday kaya ang sala din eh. Tora hagdanan nga ako nahagbungan. Sir Dennis? Kahila ko na sa blagi ka. Balipayon kay Media sa sala, Almira. Naagi diha si Mama, matag-abot na ako sa eskwelahan. Huwag kanunay ko niyang lutuan ng snacks. Mao ba? Almira, tanawang hagdanan. Oo. Mao na ako nahagbungan. Niya nang maong hagdanan. Diya sana ako makit is Mama nga nagilak. Unang higayon nga mihilak siya. Ugod sa mayang kihilakan. Hangtod ka ron. Wa pagyapon ko mahibaw, Almira, kung unsay gihilakan ni Mama. Pila ka adlaw sa wa pa siya mamatay. Unsa? Pero doon na siya gipangita nga sobra pa sa kabililo ni maong mga relo nga koleksyon sa imong inahan. Unsa? Og mayawi ang maong tao ni ning baya, sir. Unsa? Tanawa ang mga bintana din sa silong. Wag yung nabuak, di ba? O sadyang gisundan ko ang maong tao gabi eh. Diha siya moagi ng dakong pultahan. Mao ba? Bisag nahagbong ko. Pero wapaghapon ko mawadig panimuot. O nakita na ko siya. Nga may hunong o may atubang na ako. Una siya mula sa paggawas. Agi niya ng dakong pultahan. Pero kinsa man ka siya? Wa ba mo lang suot nga higala nga mag-anihan din sa inyo? Doon na, sa unang panahon. Pero, imposible nga hatagan sa giyawi ni Papa Rolando. Tawaging imo amahan, sir. Dili mahimo. Dili? Dili mahimo nga may bawo siya nga misud ta dinis bay. Unya, usaw man ni Marilo nga mahalon nga koleksyon si mo inahan. Adto ka na ibutang sa imong kwarto. Uy, tinamahimo, sir, uy. Mawang tangan pala ni Kusa. Ato ni si mong kwarto, kay anak kasi mong inahan. Busa, ikaw ang magtinira ng mga butang. Ay, Sir Dennis, ngano gikalimtan naman si mong amahan kini karaang bahay. Ang tinuod. Bahay kini ni Lula. Og dinhi na magtrabaho ang akong inahan. Oh. Katabang sa akong lula ang akong inahan. Nahibaw ko. Usa? O kinsa misulti nimo anak? Ang imong amahan. O gisuginlan ka sa akong amahan sa kinabuhi sa akong inahan? Oo. O Og mahal pa niya ang imong inahan. usa? Hangtod karon. Misulti si Papa Rolando nimo ni anak? O, Sir Dennis. O nakita ko siya mga matang sobrang kamingaw sa imong inahan. Mao ba? Kung mao na. Dakong sayop ang iyang gibuhat sa pagpakasal ni Tita Sofia.
Wa ka na mahimo pa, sir. Kasal na sila. Busa dawatan na lang nga imo na sang inahan si Ma'am Sofia. Nganong mulaban mo kanila? Ha? Nakabantay ko ba? Nga musukol man tuod kanila. Pero dali ka rin makapasaylo nila. Dila ko gusto maghambinog kasukwasaw sa katao, sir. Kay dili na makaayo na ako. Unsa? Kinahanglan magpapasayloon ka. Aron mabatunan mo ang kalinaw sa una-una. Usahay, mautsag kang manulti, no? Kanabay mo sinultihan ba? Di na maayo paminahon. Dako sana mahingaan kag maot, no? Tagabukid yung kag sinultihan. Ano di ay? Binukid ba na mo sulti ka? Kuno si maayo ko si Dili? Hilom na. Okay. Saylo na ti ka. Unsa? Ugon sa may saan ako nimo? Ang paghingaan ako baot. Di na ta maglalis, be. Sige na, manglakaw na ta. Mamalik na ta sa bahay. Kay karong hapon, manglakaw ta. Asa naman sa ta? Magpahiling kas, doktor. Punta! Dili lagi ko eh! Kaya bago nimo. Anong di magaganaan magpatana og doktor, ha? Angay na magani yung mga magpaprinatal na ka? Di lagi ko! Ayaw na lalagi pang hilabot sa kukahintang. Pagsagdi ko sa kong kinabuhi. Naaka sa among bahay. Kung saan naman lang kung makuhaan ka. Amo gyapon ng tulubagon, di ba? Ayaw lagi ka balaka. Kung batiyo na ako, himat yun ako, mapahawa ko sa inyo. Kaamaw ba yan mo manulti, oy? Ayaw na lagi pang hilabot sa kong pagpabdos ba? Pero nahagbong ka sa hagdanan. Ay, lagi ka balaka. Kung makuhaan ko, gahapon na tato nagdugo ko. Pero karon waman, mauli na lang tabi, kaya gusto ko maligo. Salamat. Ikaliko nagtaong ko. Kaalimuot basta sa kontentihan o nga guma nga gipasulob ni Ma'am Sofia na ako. Pero kung mauman ni paagi nga magkasuot mi, ako ni antuson. Mag-amping lang yung kung hindi ko matapikas. Umalimot pa ka sa pagtao din niya akong tiyan-tiyan. Bitoy! Uy, day. Ay, may mong mukaon ako. Uy, day, di man mo ni Sir Dennis, ha? Ngan kalit na sad mungwa din, ha? Ano mo? Ay da, may giato lami dito sa plaza. Plaza? Gusto man siya magpaso-paso, Miss Casada. Naglakaw mo. Ako rin gito ang wheelchair. Kami maglakaw. Naglakaw mong duha. Aba ha. Sorry, day. Milagro ko na niya. Nanugod tao magpa-display na siya nga masukok gini siya sa unang nga tanaw na sa mga tao. High blood man dahil na siya. Na, nausabihan mo na una. Mamayang gusto. Pamasay daghang tao dito, good. Ay no, ang gamay rin tao sa plaza. Kanaram nindagman ni. Kana di day, ikaw na day. Salamat. Ay sige day, ano sa mangitan pati ka? Sa padi, uy. Ikaw ba, mawan mo, uy. Day, joke lang. Pero salamat ha, kay makangisi ko tugod ni mo. Ay, susingan natin ka pinangga day. Bahalag kuan. Basta pinangga ka. Aday, mura lagi wa mo tuboy mo tiyan. Ano? Ha? Aw, ingon ini magikuno na unang maptus. Gamay gyud ang bata. Gamay bata. Doon na magani uban nga makurat na lang ka nga nanganak na di ay. Uy, unano din ang bata ni mo day. Sa padi, uy. Day, joke lang. Taka sulti ay. Pero kanas mangutan ako di ba? Kanas janit ba? Mura magitsag mabdus oy. Hoy! Alaka. Ako na sa gilibak ninyo? Ikaw, miss. Ikaw, miss janit ba? Giner akong tingog. Mutong malas yung kagalit. Basta Gago ka, gago! Gay, pagita ka. Nanong magbuot man ka kung muduol ko ninyo, ha? Kutawin ko kapibi. La, mukupiyansa gyapon ka na komisyonet. Ay, imo gyapon sigyan og pakutaw sa mong kape. Nga imo pa jud sigyan og sagpa. Hoy! Mukupiyansa gyapon ka ka. Kayungit ka lang. Timan iha, sulugoon ka. Busa angay lang nga suguon ka. Hay! Pita gining dilaa day. Wala gi practice. May papraktisan ti ka day. Usa! Wala, joke. Hoy, ikaw ba, ito'y ba? Aw, ganahan ka nga ako mo kutaw sa mong kape. Aw, ibaw ra ba ka? Ako nagitutuan. Unsa? Wala, may gugmagi ka na ko, Miss Janet. Kaluod ni mo. Alod. Imo di ay hugaw-hugawan ang akong kape?
Ay, kausar ay. Kausar ko makasuway ato. Pero, lami siguro kay... Lami ning laway ko kay pirti mo ni mong higop. Salbahis! Okay ra. Miss! Okay ra Ay, din. ayaw po dapat, oy! Ay, okay ra. Ay, gamay ra kito. Aray, gamay ra to. Saman, gusto ka... Nanggag kugmog sipon ako'y butas yung pagkaon. Giluod din nung to siya ni mo, Bitoy. Ikaw ba? Ano naman sila siya ay? Ludanon ginis mi Janet. Ay, so na di ginis siya ludanon. Nang panahon ni Ludo ng tao. Ah? Sabi mo sa kay kang makasulti, oy. Ay, di. Mukhaom ginagbakas si Sona. Mukhaom ginis siya itik, day. Bisa ka ng itik, mutuon o ka ng flima. Sabad niya, joke na, oy. Ikaw, day, joke na, day, ha? Basta na, oy. Bito, day, bisa ka may ngugawang istorya ba? Magsuka-sukam din siya. Magisog mabdos, no? O, unsa man? Unsa mo na, day, Elmira, ha? Ay, sus. Ayaw na pamantay ng atwagahon, oy. Day, manggod lahi. Bitoy! Ay, mo rin nga panuway. Tingog mo rin ni Ma'am Sofia. Wa ba ko magdamgo, Elmira? Ako na tunaw na nga giapat ko. Almira! Tinuod yun na, Bitoy, oy. Tinuod gid ay. Di ako na, Bitoy, ha? Nauli na si Ma'am Sofia. Sige, day. Sa minita po. Anong nauli maning bruhang dako? Uy, batasan, babayana. Bagagnaw, maldita, murag buing. Nakalagot. May na magyaw-yaw ta sa itong nahona. Araw dita masagpaan. Almira! Ma'am? Ma'am, nganong niya naman ka? Nga naman na di ako. Ako ning bay! Kuya, di ko makapauli din, eh? O kuhaan ka ng honeymoon pamangkot ninyo. Let's see ning among honeymoon. Huwag lami. Nga naman, ma'am. Karong tao na mo ka? Hello, Rolando. Sofia, malangan kong balik na sa hotel, ha? Kay dako kong problema. Ay, nagkabalakan ako, Rolando. Niyan ako sa bay. May pauli ako. Usa? Kung ganong may pauli ba ka? Unsa pa ba ako dugayan dito sa hotel? Nga permi ka malawa. Sige, magyapon kag anha sa mong opisina. Sige. Kung mo imong gusto, anhan lang ko mo pauli. Pero malangan ko, ha? Doon na po ko isulbaro ng problema. Sige, bye. Way lami. Way lami! Ikaw? Nagsige ng mata mo diya? Ma'am, man, ma'am. Nagawa naman ko imong suguon. Mami? Hindi na di ka? Oo. Way lami among honeymoon. Ay, may maramay ka. Ay, ma'am! Ang nga mamudlot magagalit ang buhok, ma'am! Ay! Huwag ka ba ni mo? Aray, ma'am! Takot ka! Aray! Ma'am! Aray! Sunod mong dara ko kwarta! Aray, ma'am! Sir! Bitoy? Tabang! Naon sa ka? Tabang! Wag yun po kasabot sa pakita puro, sir! Tabang, sir! Kaya yung sa may naitabo, Bitoy. Sir, kuhan, sir, nauli si Ma'am Sophia. Huwag isog kayo. Kanya, galit yun niya, giguyot si Almira paingon siyang kwarto. Nagbaon si Almira dito siyang kwarto, sir. Help! Tabangi, sir. Tabangi ko, sir. Ano mo na siya? Nag-honeymoon mo na sila? Ambot, sir. Doon nagyudiling mayong may tabo, sir. Mga galit lang itong nga si Ma'am Sophia. Tara, sir. Ito na akong wheelchair. Dali! Dali, sir. Panuway ka! Panuway! Saan mo, ma'am? Pagutana ka, Bunsa? Anong gamay pa man ang imong tiyan? Ha? Di mag-iingat ka ni bala ka? Nga puna na ni mo gapas ang imong tiyan kada simana arawal sige kumo? Dire! Barang dire! Balik ka! Mami nga naman. Tangtangan ang imong paha. Mami. O, tanawa. Tanawa! Dako ng tiyan ni Janet! Pero, Ang ngayon nga ingon na kadako ang imong tiyan, buanga ka! ma'am, ako kay bawin na nagdako ni Dana. Kaya mabukusan. Doon kay buko ka! Unsa ba kasudyan, di ka kasabot, ha?
Giingnan pala ka nga matag simana. Kinahanglan nga sudlan na nimo gapas ang imong tiyan aron mo tubo na. Pero wa kay gibuhat kay Mugo. Mugo ka. Gusto kay akong gusto ka pagpasok og gapas sa tiyan mo? Tita Sofia! Saan na mo si Almira? Nana si Dennis. Wala pa na ni Almira. Panuway ka. Mag-iusap sa may buhato na to ini. Tita! Pagawasan na si Almira niya! Hoy! Yun sa mga ninyo, ha? Hoy, Panuway! Utos ng pungkula, Panuway nako. Alala ka, gawas. O ikaw na bahala ang murason niya kung nga nung giguyod na kapaingon din sa kwarto, ha? Ayaw lang din pagsulti, dahil nga bahin si Mutier ang akong gikalagutan ka sa muka. Tita Sofia! Ablihin yung pultahan! Sama! Wala, sir. Gikaon na gid ni Ma'am Sophia si Almira, sir. Ako pang dugdog og kusog, sir. So, sikaran ko ni pultahan. Sige. Ha? Igising kita. Ako dugdog. Almira, gawas niya! Guys, kita sukamot eh. Almira! Atay, di man gid mo gawa, sir. Tara, sir, ay. Sir Dennis, Tita! Giunsa man niyo si Almira? Ayaw naglaban ni Dennis, oy. Nakasana na ako. Siya ipakutan ako nung sa isahan ako. Day! Day, Almira! Asa mo ka, day? Hala, may gawa sa bahay si Almira, sir. Unsay gibuhat ninyo ni Almira? Tubaga ko ninyo. Unsay gibuhat niyong Almira? Kung sa masat ka, bungol ka sultihan, Usa? nakasa siya ako. Aray! Kay napit! Ay, ako tulog! Uy! Itoy, pangita si Almira. Ug dag-a siya sa kong atubangan. Kay kasakit! Tagay! Mga gaumbutan! Mga anglon! Mga sweltes kinabuhi! Sige! Pirmintihan ninyong kamaldita, ha? Kay ganahan! Kay kuhala! Sus! Lakaw na, Bitoy. Sige na. Kapit mo punto na ko tudlo, sir! Lakaw na lagi. Abasa si Almira. Sus! Ayaw pagsusubay kung di ni mo siya mada. Ano lang kumuta ko din sa atin. Lain ng Mama Sofia, oy. Ako pa yung pagkasa doon sa tanan. Naiba kong isapot siya, pero niliangay nga ko yung pahimungtan. Awa na siya sa lugar. May pagkanin nilang kumagtagod ni Sarden. Linaw pa. Emina! Day! Si Pitoy, Hain ka, Day! nangita na ako. Emina! Pakita taon ako, Day, na ko isulti ni mo, Day. Ganyan, Day, hapit ko mapungkol. Day! Ano lang ako din yung tago. Hindi ko tubag. Hindi ba ako daga na sa ipangutanan ako si Sir Dennis kung mapakita ko niya. Wasap ko daw na ang rason kung anong ipasakitan ko, Mama Sofia. Day! Emina! No! Asa man ka, Day? Sorry, Pitoy, pero hindi na akong pakita ninyo. Ano yun na naman kang iladong batasan ng ako inahan. Bisan nun saon. Klaro yung kaya mo surok yun yung dugo nga mong tanaw na ako. Pero nga numaga. Ako naman ang tanggisunod ang tanan nilang gusto ipabuhat na ako. Nahimon ako makasasa tungod niya. Nahimon ako baka ako tungod niya. Dili pa ba din iigo? Tita Sofia! Ablihin yung pultahan! Hoy, Dennis.
Ayaw puni ang akong sapot sa mga amahan, ha? Kung sa puto di ka, si Almira di yung pahimungkan? Ay, labot! Nakasa kabayhanan ako. Mung ako siya napasakitan. Unsa may saa niya nimo? Gahi siya ko! Tula ko gisugo niya, pero wa siya butuman. Unsa may gisugo nimo, Almira? Wa ka nilabot, ana, Dinis! Mapahuay na ko. Gisapot ko si mga amahan. Ano kang pasakitan man ko niya, pirme? Mamo ko isa nila. Unsa kaya kong buhaton, no? Aron mao sa pagtagad sa kuinahan ako. Ani lang muna ko sa atin. Wa pa sa kumay pa ako nun sa kuya rason ni Sir Dennis kung makatubag mi. Samsakang saang ako insulti niya. Awamay ko makasali, Mama. Nalimot mo lang kung butang kapas sa kuntihan na matubo ni. Ganong imposible man sa nayang mapamagi. Ganong dili man si mahadlok nga mangilad o mamakagang ang winahan. Oy, o may tao sa sala. Ako yung katubag ini. Hello? Tonya, Uy, naunsa naman mo des bay? aw, nagpagubot na, sir. Kami pa uli, Mandaris Ma'am Sofia, og puwerteng sukuan ni Almira. O gano'n nasuko mo siya ni Almira? Ay, abot naman, sir. Wag ko kibaloan ako sa isang Almira. Eh, pastilan. Tuagan ni Almira, nagdagan nga migawa sa bay, gisundan pang bitoy. O ya, si Dennis. Nagsigig tok-tok sa puntahan ni Ma'am Sofia. Ay, kalabad sa kubo. Kadaghan ba sa problema? Daghan, sir. Tonya, manawal na niya kung balik niya. Oo, sir. Ako i-report mo, sir. Ay lang sa ay nagsaba sana ni Ma'am Sofia kay panditan niya ko. Sige, bye. Bye, sir. Agoy. Naunsa naman eh. Bago pa ganing nahibong asawa, nag-wild na. Makalagot! Makalagot! Mami, kalma lang. Kimapagan ko sa imong kasuko. Doon na maginagdag di malas din, ba? Aw, wala lain. Si Almira na. Kay sukad lang siya maabot din, Wa na tamang kadimao. Husto ka! Si Dennis man untay atong problema sa una, pero pag abot ka ng Almira, nagkagubot ata. Pero, Mami, saan man ako ang akong tiyan? Ipadayon ang plano, nga bubakasyon ka. Unya, Kung si Almira, kinahanglang mo layas siya. Aron siya yung at mo. ha? Salamat. Miluwag na gyud akong dukan. Dili lang ako nakamusod sa bahay, uy. Anilawan ako sa atin. Daan pa ko. Oh, Naniya ka sa sikretong hardin mo tago. Sir Dennis? Sir, mahimo ba? Ayaw lang una ko pangutan, Kinahanglang musulti ka na ko. Kunon sa isa ni mo ni Tita Sofia. Wa ko isa niya. Wa! Unsa? Siya doon ay sana ko. Sila! Sige. Hilak og maayo. Pagawas ka ng imong kasuko og kagool. Ano man sila mga kasing-kasing? Anong init man nilang dugo na ako? Karon nahibaw ka na. Kung unsa ka ng mga tawana.
Mga alimatok sila, Almira. Pero wa ka mag-inusara sa imong gibati karon. Kung nasuko ka nila, ako nasuko sa mo. Kung di pa lang ko pungkol, dili unta makahawd-hawd ka ng mga bayhana dinis bay. Nang Tanya! Ha? May manawag tubig nang. Dali nang, dali. Ay, kung bunda-bunda rin ha, dahil tubig si mong kilid. Patolor, pa ka. Marayag na ginitan ni mo. Uy, kapoy. Hindi ko naman yahan. Ngari ka ba marayag na ako? Nga, hain mo sa Almira. Nang, sultihan di ka. Mo ni akong problema karon nang. Inusog tubig ha. Kay wag yun ako siya makit-e nang. Ang butasa ka itong lukluk batayana. Batayana naman, bayana nang. Ay, grabe kita yun kayo bus ya itong agawon ahat na to nang. Hilom na lang diya, bitoy. Hilom na lang. Badung gaya kas doa. Ay, ang naluon kong Elmira ko nang. Ay, sige lagilak. Tungod na ng duha. Ay, kundi na ganyan mantos. Abay, magmurisahin na lamang siya. Muna akong plano nang. O nga nung ikaw masay magplano? Ay, ako rin may concern niya din eh. Ako rin si gamahan niya Mira din eh. Kung mahali mo sa Almira na sige, pangasawa. Kunya panglayas mo din eh. Ano si ka, ma'am? Unsa man ka, ma'am? Ay, nanid ka sa akong mga lihok igisulti na ko, ma'am? Ha? Huy, ambaw. Ay, Ambaw. sorry. Ano Ikaw kung taong maniid ko ni mo, ha? Ay, ay. Unsa man? Nakita din mo sa Almira? Wag gid, ma'am. Si Dennis, hain man. Na, di ko ikog nila nga may baw din ko silang mga lihok, ma'am. Sige, usab. Igo na sa ko na. Usab. Ma'am, sultian di ka. Ika-250 na mo pa nagpa na ko, ma'am. Hoy. Siya man. Hoy. Si gusto ni mo, ha? Hoy! Dili ka masagpaan kung dili pa ka bastos at tinubagan sa mga gaon. Di sab ko bastos tinubagan, ma'am. Kung di ka malditag sinultihan, ma'am. Hello! Usab ka, ha? Huwag yun ka mahibaw kung sahain si Almira. Ay, babi ko sa mundo ka. Muang magdudag yung kunimo nga imo siyang gilimod na ko. Rito badur bagay kang tabuka ka. Unsa man? Gitaguan mo sa Almira, no? Hoy, yabag, yabag! Nganong di mo ka mutubag? Ha? Naamaw na ka, ha? Bitoy? Aray mo! Sakit! May butong tunggan, ma'am, eh! Moro ba rin nagdaan akong swerte, ma'am? Ay, tama, ma'am, Siti eh! mo mata? Okay. Nganong gibinuwagan ako di mo? Wala ka binuangin, ma'am, eh! Mingong ka hilom! Mga nihilom sa ko! Karaan kayo, no? Oh, yung gago! Karaan pa sa mga gaon! Huwaga ka! Saman! Okay. Gitaguan mo sa Almira? Oh! Hain man siya. Diyan sa kumpul siya! Sige, lili, ah! Ikaw, Bitoy, ba? Bugal-bugalan ko namang amawa ka na. Lugitan yung ako kasako, no? Ma'am, di pa nabugal-bugal lang ako, ma'am. Misunod lang ko sa imong gusto, ma'am. So, gusto mo akong buhaton? Sabot na natin, ma'am. Sulti na lang ko kung kanus ako mutubag ni mo. Ano di na ako masagpaan ni mo. Hoy. Mayo ka, ma'am. Lakaw na. Pangitas, Almira. Ina pa balik ko na ko sa kong kwarto. Okay. Nandun niya. Umutos na tandaan, ma'am. Uy. Kay makastress ng batasan sa mga bruha. Lakaw na, uy, lakaw na, eh. Pagitaan na sa Almira. Ay, sus. Unsa man ka? Nawasa na kasi imong kalagot ug kagool. Oo. Okay na ko. Okay. Karon sulti na ko sa tinuod. Unsay sa nimo ni Tita Sofia? Ha? Ayaw pa makak, Elmira. Sulti na ko sina. Sulti ko kung sa nimo niya, nganong nasuko man siya maayo nimo. Sulti na, Almira. Nganon di man ka makasulti na ko, ha? May mo ba? Amo nila na, sir? Dili na mahimo. Kinalang mahibaw ko aron matabangan ka. Ha? Almira, dili mahimo nga magpadayon ang kasalbay sa anong duha. Pasag din nila na sila, sir, oy. Di lagi mahimo. Bisan pag
legal na siyang asawa sa kuamahan. Apan wa pagyapon sa katungod nga mapasakit nimo. Pasag din nalalagyan na sila. Kay bao ka? Nahibong gyud ko nimo. Ha? Nga naman. Maldita man unta ka. Musukol magay ka nako. Kusog kay ka mutubag nako. Labi na gugwa ko sa lugar. Pero nga nung di makamakasukol ang inahan og anak. Masalbahis na sila. Pero di gani ka makatubag nila. Nakunsa maka Almira, ha? Kuan, may tahod lang ko sa edad ni Ma'am Sofia. Dili mahimong magpadaog-daog ka niya ng bayana. Kinahanglang suklan mo na sila. Dili man ko mahimo musukol sa dako na kong edad, sir. Okay, bahala ka. Pero sa sunod nga pasakitan ka nila, makatilaw na sila nako. Kaya nga naman, sama niyo sila. Basta, doon ako'y buhato na ng mga salbahis. Ayaw pa sultihan na, oy. Ima na ba na siyang inahina? Di lagi na ako siya madawat nga ako inahan. Unsa man ka? Mga basura na silang batasan, Almira. Busa kinalang suklan ng mga bayana. Ikay Roy makahimo, ana. Pero ako, ultimo na taong ko si Roy. Nigay ko makahimo pagsukol nila. Laban na gyud ni Ma'am Sofia. O bahala ka. Pero ayaw gyud paglayas tungod nila, ha? Ha? Hay nang imong inahan, Janet. Tito, kuan, tuaras sa inyong kwarto. O sa may netabo din eh. Gikasabaan mo kuno sa imong inahan si Almira. Ha? May nasukan lang si Mami kang Almira, Tito. Unsa naman sab? Si Mami ragada magkasulti ni mo, ana, Tito. Nganong magkagubot man gid mo din eh, ha? Ngano? Kuyawa yung Tito, Mupaulit mang yun tungod ni Almira. Ngano nagkagubot mo din eh? Kinsa naman sa'yo nagtabi ni mong nagkagubot mi din eh? Nagpahaba ba ni mo sa Almira? Dili na importante kung diin kung may baho, Sofia. Ang ako lang nahibudngan kung nganong dali mo mong magkagubot din eh kung niya ka sabay. Grabe naman sa kaya ng pagkasultihan, Rolando. Puro mag-iburi kung gipasangin lang nga sinugdanan sa tanang gubot din eh. Wa ko mamasangil. Pero mao ka na akong naobserbahan, Sofia. Nganong imo magkasaba si Almira? Sa may sa niya nimo, ha? Ay da, di ba gito kasaba ba? May ba gito nga ako niya? Naibaw kung dili may mayang imong gibuhat ka Almira, Sofia. Kay midagan siya naghilak nga gisundan ni Bitoy. Uy, ano ba? Doon na gina kay mga mata din eh. Sofia, ayaw daog-daog ka ang mga katabang. Daghang kay kong problema karon. Busa, ayaw punis sa kagumot din sa bahay. Please lang. Asa na masag ka? Mulakaw na sad ka? Laban akong o. Ato ko sa library, mapahuway. Panuway. Klaro kang milaban siya na Almira. Buset! Taod-taod naman dali ni Sardin. Okay na. Manood na tos bayo. Dili pa ko, sir. Ha? Magunsa pa magkadini. Dili pa ko makaatubang ni Ma'am Sofia, sir. Okay. Kung di ka mo gawas din anin lang sa ko. Wala mga pasmot ang duha. Sir Sadoy, ay ito ang punin akong problema. May problema ka gidi ay. Karon sulti ko anang imong problema. Kay ato ng sulbaron. Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin? Makasulti gid si Almira sa iyang problema. Sawa makaila niyang inahan.
Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Buwak nga salamin. Dalit sa RMN Drama. Umuto ka listeners, ang kuan kanang part 11 sa buwak nga salamin nya pasinsa kay atong na lang nasumpay ang pagbasa sa comment no. Dapat mata pagbasa sa comment ako nang gipawahe ba na sumpay nun sa ato ang kanang panginabuhian no. Pasinsa kay mga listeners no, pero sa mga di ganahan mo tanaw sa vlog. Dito na lang mo sa drama no, kay para tuloy-tuloy yung pagpaminaw no. Nya hangyo gamay nga bisag kanang bubo lang nga ads mga listeners, dili ninyo escape, makatabang na no. Makatabang na sa inyong pobre nga admin no. Hindi man jud ko mangkon nga dato ko mga listeners, kay pobre may ko. Naalala ko diri mga listeners no, nagkuan ko nag-abang ko balik mga listeners kay kanang may problema katong nakakita sa akong live sa una no. Maurang problema nga mong giatubang karon mo na nga niya nag-abang na laman ko mga listeners para maka-focus ko sa kong trabaho, mag-edit kay di lali mag-edit og banha kayo ang imuhang palibot kana bang naay mga kasamok nga na di ta ka focus sa tong trabaho no. Katong nakakita sa akong live sa una nakaiba mo sa akong problema mo na nga di na lang ako istorya no, kay pait kay mapulaan sa nang uban nga viewers ba nga sige tagisgot og problema ba man nga gi-live nako sa una ta mahibaw mo sa rason yun na ba, pero ako ra pang gi-private kay di ko ganahan og kanang ma-public ang akong problema ba. Mo na nga inaut ko sa inyong pagsabot mga listeners no. Mo na sitwasyon na mo nag-abang mi mo na nga medyo kinahanglan jud kong maningkamot kay nag-abang mi na may bayro nun kada buwan no. Mo na mo sulti na gusto tinuod ninyo no. Mo na yung wagin madato yung admin pobre gyapon kay yun na yung sitwasyon ba. Kasi ni uban mayon ba dugay na sigig ka ng vlog wa jud ka mo asenso si mong kinabuhi digid mo asenso mga listeners kay kanunay ang kuan kanunay ang problema ba nga wa pa mahuman tud karon. Pero sige lang kay part man sa atong kinabuhi kanang mga problema hagit sa atong kinabuhi ba una ang kinahanglan ta maka-survive no nya di gyapon ta malimot sa pagsangpit sa Ginoo no kay para makasugakod gyapon ta sa atong mga inadlaw-adlaw kay di man po pwede og magsalig ta sa atong kagulingon no. Ang Ginoo may maghatag na to og kanang kusog may panglawas nya mo to mga listeners. Thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga listeners. God bless us all.